Ning naghinangat na nga Pasko ug bagong tuig, presyo sa mga pabuto misaka. Adunay live update si Luan Merundina. May Bab, sa mga nagahin og budget aron ipamalit og pabuto sa pagsugat sa Pasko ug bagong tuig, posibleng maminusan ang gidaghanon sa ilang mapalit tungod kay nisaka na ang presyo sa mga pabuto. Nagsugod na sa pag-display sa mga pabuto kini mga vendors dinhi sa Barangay Kalawisan ug Babagdos. Kini human ma-release kagahapon ang ilang fire safety clearance. Matod ni Lilet Digamo, sagad sa mga tinda nilang pabuto, misaka na ang presyo. Ang hotdog, candy bomb, whistle joke ug kwitis ni aumento na og tag 50 stabos. Samtang piso ang aumento sa butterfly. Pabilin hinuon ang presyo sa ubang mga himalitang pabuto, sama sa 5-star, shotgun ug whistle bomb. Apan sa mas bongga nga mga firecrackers ug fireworks, mas dako-dako usab ang aumento sa presyo. Sama sa Beauty in the Sky ug Thunder nga kaniadto tag 150 karon tag 220 na. Ang pagoda nga tag 500 kaniadto karon tag 650 na. Ang 5,000 rounds sa bawang mapalit na sa tag 2,500 nga kaniadto tag 2,000 lang. Increase na gyud ba kay ang amo sang lisensya karon ila sang gi-increase. Kani sa una pila to karon tag 800 na sa fire lang. Sa pagkakaroon, menos pa ang mga mamalitay. Natong niagi maglakaw ang adlaw di gyud mi masero karon zero gyud mi. Mga bata lang piso pi tag 5-5 inaana ra bitaw di kay mi kabang. Tapos sugod na mga abang. Babayan sa Disyembre 22, gilauman nga muana-manam na pagdagsa ang mga mamalitay ug pabuto. So far, Bob, o kanang latest nga atong nahipos, gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.